Pa. Sis, ano pa nga? Tay gamina butang way pamahaw eh. Pamahaw. Sala din ako. Sung panungkad to pre pa na inasal to kuan lechon ginagmay. Ini lang. Ha? Humba og inasal? Muna yung panginambog nimo? Wa man kitay rep. Awa tay rep. Awa tay sudan. Ah, muna ni karon. Dako kay gasto ni imong manok. Nya kita way sudan. Sa ato ana lang imong manok atong ihon. Ana na lang bro. Pangutang lagi na mo sila lolo bro bro nimo. Kay maniudto na ta. Sige, madto na ko kay buto na kayo. Kay dili ko utang kanang manok nimo ako kanang ihon. Ayo. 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 Sige, tawon na. Ayo. Ayo. Sao ka ni? Sa may imo. Ayo. Namoy Lorraine noy. Pila man ka buok imo ha? Kung may mo daghanan noy. Taman nga mawala ng mansa sa akong dughan. Itong iyang gibuhat sa ako ah. Kung ayaw mo na, kinukulit kita. Hindi na mauulit to, baby, pasensya na. Kahit na minsan ay pinagmumukha mong tanga, andito pa rin para makalimot sa kanya. Pero ayoko na, hindi na tama. Unsa pa gid mo ha? Dali ah, kay katugon ako. Dito noy, kaning nabo namoy sa slow noy. Naa. Para unsaon naman sa nimong shoes glo. Nangutana ka para sa asa ng cheslo. Akong itulo sa akong mata para dili na ako kitang babaeng paasa. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa uli. Sana sinabi mo, hahayaan naman kitang sumaya at umalis. Sana sinabi Imong paliton. Dali ah, kay matuog na ko. Bitaw noy, kaning namoy kondom. Ha? Kondom? Hala, wala ba may kondom nga re? Para unsaon din imong kondom? Ahay. Ang kondom. Akong gamiton sa akong kuyab para akong magbulag me. Purminti na siya sa ako ang makahinumdom. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Dali na ni kay matulog na ko, katugon na kay ko. Bitaw noy, last na ni kaning namoy kupi ko. Unsang klaseng kopi kuha? Single o double? Ah, katurang murag ako. Walay uyab. Single. Bakit ba ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala ka? Kahit na alam ko na ang puso mo ay may mahal na ngang iba. Ayaw ng paawat ng aking damdamin. Tunay Sa di ka na may mo ng plitonon. Sa maka-afford ba ka kani? Bitaw noy. Joke ra bitaw na ako ah. Muutang ra bitaw sa papa og ginamos. Namoy ginamos. Amo.